Nakaamak talaga ti high blood. Ay, nabiktiman ni pare Badong. Di si bibiyag pa'y nga raw. Ay, ka mo Basta ti damag ko na high blood. Sa dino nga ta tinangitarayan ng ospital. Nakakasimot ni Tata Badong no kasta ang gayon. Ay maladingitan at itinapasama ko araw. Na ospital ka day? Wanaw na tayo. Delikado ti high blood. Nalabay. Awan at talagan. Ay, bayamang kail. Tatulungan mi ni Tata Badong. Na. Ibaga kadag iti padak at tricycle driver. Amang tad kami iti tulaw. Adumad dahi tinakolektak atulong, Kapitan. Adumot gayam ti mangipatpatag ka ni pare ba daw? Kano agsasangit pa'y dagiti dagduma. Inton bigat mo't laeng. Mapantaw iti balay da pare ba daw? Anya ti aramiden tayo, Ijay. Di makipaglading ito. Apay, natayan. Makipagladingit kami, Mare. Anya? Lay, apay, Kapitan. Kaduang matagiti kagawad mo. Ang daawit yung asabaw. Kaya titulong, May. Nasulisit, May. Sino ti bisita to yan? Na! Si Biblia ka, Mare! Ay, Kapitan, ang mga noan alyana tayo ta. Aguri ka kagawan. Saan ka magtataray? Anya ka dito magbagaya? Hoy, nabiyagak pa yan niya! Nabigsak pa! Ipagarop may no natayan ni Kabadong. Taimbagada na high blood. Wan garod, Mare. Permi, anagdanag kami. Kinapudno na. Talaga ang high blood ni Badungkaw. Ngam kaslasan, may nakapigpig samat, idinakita, may. Na high blood amaray, ta idi na minsan anangan kami. Impurwa-purwak na amin adimangan anaw. Anya? Apay? Anya ti makagapaw? Ay namaray, kanayon kanong amin nga agsida kami iti kalunay. Nauma kanaon, iso anag high blood. Na Apay pailag nga iyawid yung ay pare dagiti nasulisit yung akwarta para kanya. Kat no saan ka matgayam apod no na high blood Ay, ka? na-high blood ak pare! Na! Saan narab-rabak ti pan naka-high blood ka? High blood ta nakaungat ka, gapo iti kanayon kalunay asid sidayaw. High blood latan Yay. Iso nga ibati mong kanyak dagita akwarta pare. Naimbag lang ay gatang kumat iti karni asidaeg. Tapno saan akong ama high blood? Na, unay matanday tapanangan mo ba daw? Agangos ka mo ta. Nagimas gayam ti sidaw. Mga nibagatan tumanan asaan ka ang makaalas. Sa di mayat, tapno agsulisit daman na niti kwarta para kanyak. Di ka lamabay. Pagbayad ako bagay. Ay, si Katuyan. Saan mo kiskisayan ti sidag akarniya? No di mo kaya't apapispisang ka. Na, may salaang mo't nga iwas. Saan nga rin ang mabalenta para lang kanyak day takarnay? Agsida ka iti kalunay. Taday talang mo ti kabalang nga idasal kanyak. Na, Makauwa! Imayak dito balayaw. Tapno itad ko da ito tulong may kadagiti kakadwak at tricycle driver. Agyaman ako araw. Kunami no natayakan. Ay, dandani ko araw. Dandanay. Gaputa na high blood akmanay. Kasta. Wang. Malang. Aramatom da ito yung kwarta paggatang mo iti agas mo ha. Uwin ko araw. Ay, talaga gayam anarigat ti mahay blood. Anya ngay manan tilutwa masidaon nyo kanikabadong, Maray. ay kat dinengdeng manen amaray. Ta iso matyada. Sa bagay, ado ti mulam anat natang iti arubayan niyaw. Ayun amaray. Adda ka nga ukra. Karabasa. Kamatays. Parya. Nasustansya dagita. Un amaray. Kanay baglakit din Tanagagetak nga mula-mula.
Apay ni kabadong, saan nga agmula? Ha, pulaos. Agil iladlatan ti aramiden na ngagmalmalam. Satot ni Badong ko, Maray. Mabisina kong tuyang. Nakaidasar kan? Wine. Ala, umay ka mga naun. Anya nga tinlutom. Ay kat dinengdeng Ha! Pinaglalaok kon ti karabasa, paryakan okra. Kit no kastamanan ti si datay di kalman, ita kastamanan? Ginisay di kalman. Ita, dinengdeng mal. Ay uray! Natunglat ta da ita. Kay, awan mo ti maigatang ta iti karne asid. Salbat ka! Nay, apay ngay ang makaungot ka Ay manan. talaga ang makaungutak. Ayan, nang tay bunang. Ay, andan mong tibunan! Kanya ti sagsangita maray. Ni Badong ko, Kapitan. Ilan ano man ang ni Badong mo? Ay, na-high blood, madam. Ano? Kumaro man ang ti high blood na. Ayun, Kapitan. Na. Tinagbatagbat na apen dagiti mulak anak na tao. Ano? Yep! Makapatay ako! Ay, ang sardin ka paray. Naipapas bumutin ti ungit mo kadagiti mula ni Marituyang. Nahay-blood ako malay! Ay, ano high blood ka? Ay, ibatanday ta panabas nga mo para. Ay, saan? Ano? Hagdan sa pay po ang dagiti nating nituyang ko adyak na tagbal paray! Ay, ko pa rin natagpat mo aminan. Naipapas mo ti high blood mo. Pwes, sigamutin nga ron ti pangipapasak. Ay, sabay! Ano ti kwata? Gumatang ka iti sidaan kayat mo. Manong iti tayo? Kukam day ta paray. Manong aron day tayo? 2,000. 2,000, bilang man naalala 2,000 nga ang pesaw. Sige. Di pa napas mo. Daytoy, kukamutin ti panabas ka. Papuerta. Awanan ti high blood mo pa. Awatin nanay, nakaisumakal. Ay, wala niya. Ay, sayang, Mare. Nagado, dagiti na pirdi amulam. Ay, wan garod, Maray. Pinagrig-rigatak nga imula, kan pinadakkel dagitan at natang. Sapay nagnyi na tinateng ita. Wan garod, agam nasaysaya at laengan amaikat. Tapnusanan nga high blood ni Badong ka. Sa bagay mo't di Angam kasano ngay, Maray. Pangalaak ngay iti karnay ngay pasidakin ni Badungkaw tapnusan ama high blood. Anyat ar-aramidong dito arubayan. Agmulmula ka man din itinatang. Saan? Ikikatak lang dagiti ruot na. Ruat! Heh, padasong tagmula. Ha! Sanain! Jack kayat ama high blood ka manan. Kahit, anya nga ron tisidain ta madamdama. Ay kitimuta nga kon ay iti karnay iti tersina ni Marikwanan. Good! Nasayat. Kitam, nakaisumak no karniti ipasidam kanya. Nagsabong gaya man day tamula makatuday angkay. Ay, mabalinin asidaan ko araw. Adumot nga minti mulam anak na tayo angkay. Isuter aramidak no kasta nga dabakanti nga oras ka. Ko angkay. Dumawat ako ma. Tagsidak man ita itinatang. Di mga nakalaan. Ura asinaw. Mabalin ang mga laiti bunga dagiti natenggaw. Ay mauma aklakit nga rudmot iti karni nga inaldaw, Maray. Uray siya, mas kayat ko tiyag sida itinateng. Kinapudno na. Amin nga inutan ko akarnay dito tersinam. Nilaang batawng tagsitsida. Ay na, delikado ken kwa na ti kanayon a karnay. Sapay adahay blood na. Ay iso matibagbagak, Maray. Di nakmatlat dengdenggang. Labasan kayo pwede tao na natuyan. Nanakwanan. Natang matay awit mo, kwarog, nangalaam. Ay, kinianggal kaw.
Ado ti bunga ti mula na anatang. Ay mapanak samot dumawat. Sige lang, Maray. Mangsukit ka iti katuday. Libre. Ayun man, Kapitan. Nabayagan ka sa anak-anak karaman iti katuday. Ano dagiti natdating amulan? Mga lakalata doon niya ti kayat mau. Saan mo apabayadan, Kapitan? Apay ko mapabayadak ngay. Mga laka no kayat mau. Ay, nabambanogak Nakabando kam kumamot ngay, kat nakailad kalaang ang nagmalmalaw. Nay, mangan tagayamay. Wine, umay ka kumaayaban, ang imay kamutan dito'y kusina. Sumrun sa manan ti high blood ka. Kit-kitam lang ti sidaan alinutok, sumron ti high blood mo. Kat nunating mutmanan ti sidayan ta. Ayan, nanti panabas ka. Ay napataw nga wanon, timulak anatong. Nangalap nga rin ka nagita natin. Kuangalaan! Kini Kapitan, mula na dagito anatong. Sulbag na itagainting bating-tingay, paybay. Ha? Ay patang! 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 Ano pa iti bunga tinatang ni Uncle Kao? Mapangkalat na mangalan mo kayat mau. Wen, mapanak ba't agpuros iti bunga tinatang ni Kapitan. Naparabor ni Uncle Kao. Saan na nga imot dagiti mula na? Taguray ka. Ne, mabigbig ko day tabagmag na alakay Kasla makakaumit may. At dapat igam na panabas. Kaslag turong di tabalay da Kapitan. Ni tatabadong data. Ne, apay ngay. Mapanan samot tagtagbatan ni Kapitan. Inteng, kita man no asino ti tataulan ti aso di tarwat. Kita magbasbasa. Addan sa amat tao di tarubayan. Umay siguro dumawat iti mulak anating data. Uncle! Rumor ka dito balayyaw! Ni kurong ba? Uncle! Pinirdin ni tata badong dagiti mula manatang! Ay awanan inteng. Awanan apulos ti nagbati kadagiti mulam anatan. Lura ti mulak akatuday. Napukan matan. Ay Jack amo no apay akas day ni Badong. Saan namat amula ang pinirdi nakit day? Ay, kasuwan niya, Uncle! Sana mapalinday ito yung nalamit na. Anya nga iti ikasokin ko na. Illegal laging! Ay! Ay, na high blood manan ni Badong ko, Kapitan. Ayat na rin ito pare ka. Simal! Naknaparan na. Ay, saan ka nga ungot Kapitan? Apay ko mga Ay, kita man. agpatingay ti lapay ako ti isom ko. Kasta ka day. Ay, Badong! Rumor Kapitan! Saan nga ungot ni Kapitan? At dapay lang high blood ko, paray. Ang mga no, kaya't nakatulungan. Adda pa'y high blood mo ay paray. Wine, nagkarupay nga rin, paray. Tulugan ka. Ay, Kapitan! Pinugtaran ng matay. Ay, Kapitan, maasa sa akin ni Badong ka. Si Kamot ng ti high blood. Baka, pinirtim ka kiti mulak. Ay, Gapulang ta high blood ka. Perje munti mulak. ay, Kapitan. May ngamin na nagmula ka pa ilang nga. Agsaw ka pa lang ta. Pagdara kong data subsub mo. Saan yun, paray? Data agung mau na. Sukat ang kiti mulak. Adya, Mulak ka ba? adya nga ti mulak, paray. Makagmo ka. Ay, natatabadong gapulang tadi mo kayat ti agsiday tinatang. Napan mon inraman a pinerdi ti mula ni Kapitan. Ala, ano sam asukatan dagiti pinerdem? Ala, sige. Di ba ang tinagibusan ti sabalipay ng istorya?
Ana ataw manipod iti dinto agkupas apatas ti kakaysona. Dawani nun lapida tayo anay. Kapitan Enteng.